Kristuhanong nag-alagad malipayon, hangtod karon nagpadayon. Bagyo gunos iyang giantos, hangtod karon mausab sa gihapon, nagpadayon nag-alagad sa Ginoo. Iksuon, padayon, og dawata ang ganti sa unahan. Iyang lalinon sa panganod, iyang dadong dito sa puluyanan. Hangtod karon mausab sa gihapon, nagpadayong nag-alagad sa Ginoo. Iksuon, padayon, sa unahan. Hangtod karon mausab sa gihapon, nagpadayong nag-alagad sa Ginoo. Iksuon, padayon, o dawat sa unahan. Hangtod karon mausab sa gihapon, nagpadayong nag-alagad sa Ginoo. Iksuon, padayon, o dawata sa unahan. Hangtod karon mausab sa gihapon, nagpadayong nag-alagad sa Ginoo. Iksuon, padayon, o dawata sa unahan. Sa unahan.
sa isipan, bakit nararanasan?
sa ibabaw
cruz. Qui pasa lo qui calimtan ang tanan kong sala o kang silot ko kikuha usa. Bye.
naa ang Diyos kanunay may kahangawa ug may kabalaka siya. Itugyan lang kaniya ang tanan. Kung sa tak na nga di mo na gyud maantos ang Ginoong Diyos duolon og sangpiton may kahangawa ug may kabalaka siya. Itugyan lang kaniya ang tanan. Sa duolon na to ang Ginoong Diyos kay siya andam kanunay. Busa itugyan lang kaniya ang tanan. Busa duolon na to ang Ginoong Diyos kay siya sa